Nya saman, ready na ka diha. Ready na, ready na, Okay ready na. na. Okay na. Artista, cameraman, Okay. take one. Lights, rolling, camera, action. Kwarta nahulog. Cut, cut, cut. Ano man direk? Wa man kay labot. Anong hingapil magagpunit sa kwarta? Ang imong rula ni agi-agi ra ka. Tama ni, di man na kamao lagi mga extra lagi. Sorry ka, direct basi na baguhan na na. Ah. Sunod, sunod. Napitik. Sige, sige. Tikto ta, tikto. Balik, balik. Mga artista. Okay na, cameraman. Sige, good sila, good. Tikto ta, tikto. Lights, rolling, camera, action. Uy, yung kwarta o nahulog. Salamat. Cut, cut, cut. Dragon, cut. Direk. Dili man ni natuon. Ang akong gisulti ninyo nga inikatagag sa kwarta. Slow mo ang inyong pagpunet. Dayon, kamot mo inyong magunitan. Nya dayon, paro. Dayon kiligon. Oh, sorry direk. Abi kita kami. Okay, okay ra. Sige, take 3 ta, take 3. Awa, direct. Maikayo akong extra. Rap. O sa extra. Ang mga artista may maayo kayo. Kikilig ko. Prosenta sa sinto. Direk, unsa man mo buhaton na ni nga? Wa man may kabasa sa script. Ang inyong buhaton dire. Kwan. Mao ni inyong purse nga met. Oh, dayon ikaw lalaki. Mo confess ka sa babay sa imong feelings nga na love at first sight ka. Ah. Kuhara? Oh, okay direk. Nya, ako direk. Oh, ikaw. Sim sa sinuan. Agi-agi ra ka kay para aron ingnon ba nga naa sa public. Oh, kuhara nimo. Kaya kay direk oy. Dali ra na. Ito nga man ako ginapay. Ako na direk kay wala kay labot sa sinto. Okay direk. Sige. Sige, take one ta, take one. Sinto, take one. Okay? Artista, ready? Cameraman, ready? Okay. Lights, rolling, camera, action! Hi. Hello. Iyab na ta. Kat, tayo sa ragon. Di ka ba manguyab? Oh, kato ni direk. Hi, hello. Uyab na ta. Puro gyapon direk. Diha ra gyapon ta paingon. Dili. Ayaw edit. So, dapat atong inanay ba? Kaya para ang mananawa ng atong movie, kiligon. Confess sa imong feelings ba? Ayaw dito ha. Aw, mo ba direk? Aw, sige, sorry. Sige, sige. TikTok, cameraman. Sige, sige. TikTok. Artista, ready, ready. Sento. TikTok. Lights. Rolling. Camera, action. Hi. Confess ko mo ha. Love ka. Uyab na ta ha. Kat. Oh, ano man direk? Nindot kay imong pagluhod diha. Pero ang imong pagpanguyab, grabe pagkabati Usa man kabalo ka manguyab? Aw, sige direk. Balik ta, take 3 ta. Di man kay kabalo mo acting mo ko ni. Lalaking artista ba? Asa kay mas mayog ipuli lang mo sa akong extra. So ayan ba? Oo, no? Oh. Gusto di ng balita direk. May pag ako na lang. Extra, ikaw na bala. Ihatag mong besa. Sige, posisyon na nga to. Okay, take 5 ta, take 5. Okay direk. Okay. Sinto, take 5. Lights. Rolling. Camera, action. Hi. Ang aday. Una pag-ibig ang nakita. Higugma naman kay mo. Sa batik kag naong day.
Diti ka papasmuhon oy. Gugmaon pati kag sakto. Nay 5 mil usugta ko. What's up mga quads? Salamat kay Duman among video. So kinsa tong magpa-shoutout, comment lang. Hashtag I love Dumanhog. So, mao din ang nagpa-shoutout. Shoutout ni Hannah Hortz from Bourbon. Shoutout Christian Sabal. Shoutout Cristo de la Torre, Galula. Shoutout ni Kubi. Shout out. Adrian Maria Vilas. Shoutout ni Karya o ni Aldwin Minjula. Shoutout og happy birthday diay ni Daryl Minjula Lanpas. Shoutout og happy birthday sa tanang birthday niya. Shoutout. Og shoutout mi sa among sponsor nga si Ma'am Wilma Delito ug si Yela May Roma. Shout out. Shoutout, thank you and God bless. Amping mo pirmi. Tú, nadie como tú,